Hello! Maadjong gabi alas 12 na rin sa amo. Alas 12:15 sa gabi. Magpampabuli ka nagtrabaho. Ang saka gigutom ko. Kauna-una ko nga naday ko'y pagkaon gihatag sa ang amigo. Amiga din. Shout out kay Inday Maldita. Oyot, thank you very much sa Domino's Pizza, guys. Kitagaan ko ni siya og kanang kuan, kanang pizza, pero kadi man kumukhaon. So, nakita man ko nga naibutat yung kanabang kuan, potato. Ang pinaka-paborito na, so na lang siyang ganyan nga ako, na lang na. Kininalay ako, kadi man kumukhaon na itong pizza. So, kadi man ko gananan ng iyang sauce na ketchup. Makuha ko gahon ketchup, guys. Muna akong kuan. Muna yung pizza. Oh, pizza? Kini nga kuan. Ganahan ko ani nga sauce. Okay. Let's eat. Ganahan ko ani kay para ano siya kanang anghang. Anghang siya. Mura po ang gikuha. Kaya kung ganahan ako ko. Kaon muna ako, guys.